Katoliko ka ba? O kanhi ba ka Katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuro ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ang imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga miyembro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo sa atong tanan. Happy Fiesta, Senyor Santo Niño, no? Kaniya karon ato karon nga makauban sa ato ang programa Haligi sa Kamatuuran. Your truly Brother J.R. Indrina ug si Sister Iris Caparuzzo, ingon man sa ato ang kauban si Brother Billy Libante. Niya alang sa itong pagsugod, magsugod kita pinagi sa pagampo. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun og makagawam nga mahan, lamdagi nga mga salabutan ng unahuna nini nga program alang sa imong katawhan. Amo sa ginampo ang leader sa simbahan na Santo Papa Leo, ingon man sa mga obispo tanang kaparian o sa tanang lumilok sa simbahan atong giampo nga sila magmadasigon ingon man sa pagdipinsa sa pagtuong Katoliko kay gabhatag o Dios sa mga panalangin nga makakatagan mo kadasig sa pagpangalagad ug bisan pa man Ginoo sa amo ang kakulangon kami nagapangay og kapasayloan sa matag usa ug kami sab malipayon nga magadawat sa imong mga panalangin ug pinagi usab sa pagtugot sa atong Dios nga amahan ug sa gugma ni Kristo ug ang panagiyos sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So, bueno sa atong pagsugod, atong pasalamatan usab ang ato ang obispo, Bishop ni Baltuto Pedregosa sa pagpalayo sa atong programa diri sa Diocese of Balay-Balay. Imo usab sa ato ang rektor, ang Padre Cura sa Katedral, amon sinululoy sa Hilan, ingon man sab sa ato ang station manager si Father Jojo Sanero. Salamat kaayo Father, ako angkol sa pagtugot nga makatag kita og panahon alang sa kining importante nga bahin no, ang atong programa Haligi sa Kamatuuran. Ingon usab sa ato ang technician sa stasyon, Sir Joseph Ivania, salamat kayo sa pag-assess. Ingon usab sa ato ang mga spiritual directors, no? Safety spiritual directors, diri sa Bukidnon Chapter, Father Chris Hamo. Ingon man usab sa ato ang spiritual director gyapon, Brother Bivin Bilderol o uban pa nga mga spiritual directors. Ingon man sa ato ang Safety Division President sa Bukidnon Chapter, Ruli Clerigo ug sa tanang mga cluster president no ato usab nga invite no nga maminaw sa ato ang programa. Sa musuan na Brother Rolimer Gigi mayong pagpaminaw ingon man sa Kibawi Bro Cesar Luzon, ingon man sa natulungan Bro Gahiton no mayong pagpaminaw. Masimag Bro Ramil Rizaba mayong pagpaminaw ingon man sa Sambuangita, your truly no Brother JR, ingon man sa Malaybalay kang Bro Elfedio Verana og ingon man sa pasugong si Bro Romel Fatseo og sa Lawagan kang Bro Phil Cabanilla og sa Kabanglasan kang Bro John Roble og sa Kalilangan Bro George Navarro, ingon mo sa Bukusanon Bro Futenciano Biadnes, ingon mo sa Dangkagan kang Bro Rico de Jesus, sa Damolog Kadingilan Malifayon ingon mo sa San Isidro Valencia Bro Nini Caparuzzo, ingon mo sa Linabo og sa Glayan kang Bro Dante Neri, ingon mo sa Buda kang Sir Giovanni Bro Giovanni Lawas og sa Valencia City kang Bro John Alcordo, sa Bagong Taas si Bro Cleto, sa Kalagangan ingon mo sa Kalilangan si Bro Jundi Taruha Laligan no
Og sa Quezon si Bro Joseril John Yunson. Ingon mo sab sa Quezon si Bro. Okay. Sa Maramag si Bro Rolly Clerigo. Og sa San Fernando ang bag-o nga nahatagan natog seminar si Bro JC Dairo may bugminaw sinong tanan. Og karon ang higayon sa pag kanaang announcement no ihatag nato kang Sister Iris sa announcement. Unya na lang. Unya na lang. Sa gospel ta pa. Sa gospel ta. Sige, palihog ko Brother Billy. Okay, Brad, no? Sa dili pa natin padayon ako sang tagay kong panahon sa pagpasalamat doon. Okay. Sige, pasensya kayo bro. O pwede ba si Sister Iris muna aron Sige. Sige. sa akong arrangement no? May udto sa tanan. Labi na gyud sa mga gipang mention ni Brad JR no. Ato ang obispo, Bishop Noel, maing udto bishop og sa ato mga kaparian dinhi sa Diocese of Malaybalay. Sa ato apong Diocesan President OIC Brother Rolly Clerigo nga naa sa gawas karon. Unya kanatong tanan og ingon man usab sa mga katawhan sa San Isidro sakop sa Valencia City ug sa tanang abton ni ining atong programa karon ug ingon man usab sa mga naminaw sa Facebook Live nananaw no mayong udto Viva Pit Senior sa akong mga especially sa akong family sa Cebu Viva Pet Senior mayong udto sa tanan Brad Billy. Okay, Sister, brother, no? Daghang kayong salamat, no? Sa igayon nga gihatag. So, pasalamat, no? Sa atong mga kauban karon daghan man ta karon ni Brad, no? Nasi Brad Pidjo, nasi Brad Rolly, atong diocesan, president nato, no? Tapos atong secretary, natong cathedral, natong kaning cathedral president sa Malaybalay, sa CFD niya diri, no? So daghan-daghan mi karon mga kaigsunan. So sa tanan sad nga kanunay nga nagpaminawan ning atong tulumanon, no? Sa matag alas 12 ngadto sa alauna sa sayong kahaponon kini, no? Dinhi lang sa DXDB 594 sa dial sa inyong mga radyo, no? Iimban kini. So gahapon nakumpleto gid akong adlaw, Brad, no? Kay nami kanang silbing monthly meeting sa among lector and then sa among kuan katong sa BIPS bitaw katong sa volunteer kuan among ministry gapon ba nakahuman gapon mo atin sa meeting katong pagtawag bitaw nimo, Brad, ito apil to sa panahon to sa among meeting. Amen. So karon sa salamat dahil sa tanan, no? Sa mga kauban nga nalambong nini. Unya usa nga akong pasalamatan, no? Ang atong atong pari nga makugihon kayo si Father Dong nga mo'y naghatag og santos nga misa dito sa San Jose. 5:30 man, Brad, ang pagsugod sa maong santos nga misa dito. Sayo. Sayo. Ug ako sang timbayaw, no? Ang katong Nantes family, Sangkay family, English family, Loyola family, o siyempre ang akong mga sakop po, no, diya sa kuan sa Libante family sa San Jose, sa tanan nga mga kaubanan ako nga lumilihok diya sa San Jose Chapel, no. So daghang kayong salamat sa makanunayan gid ninyo nga pagtuman sa atong katungdanan isip pagpalambo diya sa atong simbahan, no. Daghang kayong salamat. Unya ako sang gitimbaya sa tanan nga naminaw karon, Happy Pit Senior. So piskuha ka maron, no, daghang kayong kapistahan ng basinane nga kuan, no, nga Santo Niño. So ako sang great ang tanan diya sa Quezon, no, sa Balangay Uno, Quezon Bukidnon, si ang mga Roma family diya, no, ilabi na ni Arlene, ni si Krael po, si Princess, no, nga pabunyag karon sa iyang anak, no. No, so welcome sa Christian community, no, sa imong anak nga gibunyagan karon. Unya mga igsoon, sa tanan nga naglihok sa simbahan aron sa pagpadayon nga mulambo kini nga atong simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. So maayong hapon, happy Sunday, o hinaut nga nata kanunay sa kapiskay sa atong panglawas. O balikan mo, Brad. Yes, bro. Palihog sa gospel. Okay, mga igsoon, ang gospel na atong basahon na mo ni. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus og nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug ipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata
dili gayud kamo makasulod sa ginharian sa langit. Ang labing dako sa ginharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama nining bataa. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. Salamat kayo, Brother Ben, sa pagbasa sa Ebanghelyo. Nindot kayong Ebanghelyo karon Maikso, no? Adunay tulo ka ba na akong ihatag dayon si Sister Iris din, si Relvante dayon sunod. Ang pagpuubos o pag-atiman sa gagmayng bata alang sa gingharian sa Dios. Importante kaayo nga kita usab, no? Mura putag mga bata, Sister Iris, no? Kana bang kapila nata nagbinadlong sa Ginoo. Pero permi ra gyapon ta naghangyo sa pagpangigpasaylo. Amen. No? Amen. Muna nga kita usab gipangga sa Dios isip kita mga gagmayng bata nga alang sa gingharian sa Dios. Kadi dako kayo ang pagtan-aw sa Dios. Mismo si Kristo diha sa mga bata. Kay gani ipaduol ang mga bata ngadto kang Hesus, no, ug ipanalanginan sa lain nga gospel. Pero karon ang bata gihatag og example tungod kay ang unang topic karon, no, kaning kinsa man ang labing dako sa ngarian sa Dios. Unya example din ni Jesus ang mga bata. But pasabot di ay ang ilhon nga dako dito sa langit kitong mapainubsanon. Kay ang bata mapainubsanon man. No, bisan pa man og kanang badlungon ang bata, pero kung moduol siya sa iyang ginikanan, kada bang mo sabi kanang bang nasa sa mugakos sa inahan ba, mura ba ginigakos punta sa Ginoo, no? Ang niya na maigsuon ang kinibang mensahe na ato karon na pamalandungan. Gani sugutan usab diri ang dili gahom o dungog ang sukdanan sa gingharian sa Dios kundi ang pagpaubos. Si Kristo gani nagpaubos man siya, no? Saynan ka sa iyang pag-anhi, grabe ang mga pagsulay, no? Gusto ga siyang patyon, pero nagpaubos siya. Gani nataw siya sa pasungan. Muna nga atong pamalandungan ba nga ang pag-anhi ni Kristo isip siya Dios daghan og mga pagsulay. Kita pa ka nga yanong tao. Apan gitudluan kita higaligsoon sa kanabang pagpaubos sa tugkagulingon. Kanabang pagpili sa pinakamaayo mo ang pagpaubos. Kagani kung ang pangutana dire kinsa may ilhong dako, no, kasagara gyud nga katuyong dire sa atong komunidad mayor dako, no, sa tibok Pilipinas presidente, no, muna higaligsoon mo kani atong tagag pagtagad sa atong kinabuhi karon nga sama ba kita sa bata. Gani giskutan nga ang kinahanglan kitang mabunyagan, no, kanibang masakop kita sa pamilya sa Dios, kay kita mga anak man sa Dios, isip kita mga kastuhanon sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kana lang gamay nga pagmalandong atong ihatag kang Sister Iris. Daghang salamat ba JR. Nindot kaayo ang simbahan karong panahon na naghandom nga ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaugalingon sa pagkahimong bata. Amen. No? Mo man ang santo ninyo bala ang bata. So simple abli mauni ang kalipay nga atong nadawat sa incarnation nga ang Ginoo mipaduol kanato sa paagi nga dali nato siya maduulan. Sa Ebanghelyo karon si Jesus niingon, no, nga gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kay Amen. mga igsuon sayod ta nga ang bata walay garbo, no? Ang bata dali mo salig ug abli sa pagdawat ug wala pud siya pagpakaaron ingnon. Oh, pero ato pong hinumduman nga ang pinakataas nga ehemplo sa pagpaubos dili lang ang bata kundi si Jesus mismo, mga igsoon. Amen. Ang simbahan nagtudlo nga si Jesus bisan siya Dios mipili sa dalan sa pagpaubos. Nagpakataw siya, no, ni alagad ug naghalad siyang kinabuhi sa krus. Mauni ang gitawag nga kinosis.
mga igsuon. Ang kinosis mo ang voluntaryong pagpaubos sa anak sa Dios alang sa kaluwasan sa tao. Amen. So mauni ang espiritu nga gitudlo ni Jesus sa ebanghelyo nga ang espiritu sa bata kita mahisama niini. Simple, masaligon ug abli sa Dios. Karon akong ihatag ni Brother Billy. Okay, Sister, no, daghang salamat. So, una sa tanan, no, atong mga kaigsunan nga watching karon sa atong programa, no, akong i-mention, no. Si Sister Marinia Giris. Ako ning kauban sa lektor diya din sa Amen. katedral. May pagpaminaw. Oh, may pagpaminaw ni mo, Sister, no. Yeah. Kani usa niya sa akong tapad ron. So, nag-lecture nag-watching. Sunod, kani si Romel Pacio kauban mi nato, no. Oh, sa safety ni sa impasugong. May pagpaminaw, brother. May pagpaminaw dia, brad, no. May kay Nakabiyo siya sa to. nakabiyo. Sunrise mo na sila on air. Sunod si Ibs Libante Loyola. No? Nagkuhan siya. Sunod kanin si Isang. Ako ni mga daughters, brad, no. So, yun sa kin sila maminaw ba sa bahay na sa Ginoo. Amen. So, salamat sa yung mga refleksyon o pambit sa brad, no. Mura, Yes. na mention na ninyo tanan, pero naman po yung akong gamay. So, ato sa ning paminahon kay murag naman po yung gamay nga pagtulunan ani ngani ako maning gisulat aron ay kodigo basahon ba, no. Kaya say magkalimot man ta, brad, no. Dili matuman. So, niya, karon gisaulog ang Santo Niño. So, daghang kayong nagsaulog karon, no. So, unsa may kuan din minsaya ani ang gingon ini. Gisilsil kanato ang pagkapareha sa bata, no. Dili physically kundili sa iyang quality isip bata. So dili day sa physical nga mobalik sa pagkabata, brad, no. Kay na may nga sa ato pa din mobalik tani sa tangguang ka no may bata, no. Ya ang gingon ini. Kung makatuman ta ini nga attitude dinhi mahimuot ang Dios kanato. So mahimot ang Dios, brad, no, kung mahisama ta sa bata, no. Pero ang iyang kuan, ang iyang laging dili ingon ang physically, no, kundi ang iyang attitude, no. So ang simbahan magtutuo ang ipasabot mao ang gingharian sa langit o ginharian sa Dios. Nani mabasa siya, brad, sa di na nato basaw, no, basi matimanan na sa atong makaigsoon na minaw karon. So bata-bata niyo pagbasa, no. Kani mabasa sa San Lucas 9:27, San Lucas 22:18, San Mateo 16:19 ug sa San Mateo 13:47. So kung ato tong mabasa dito masabtan nato, no, bahin ini atong gipamulong karon. Kining simbahang magtutuo ang mao ra kinitanan ipasabot sa simbahang katilingban ni Hesus, no. Diha sa simbahang katilingban ni Hesus dunay duha ka stages, no. So ato ni timanan. Una, ang initial stages. Nagsugod na ni karon og kini diha sa simbahang katilingban ni Hesus. Aron maangkon ni nga stages o ang qualities o attitude nga batunan sa tao aron hingpit nga mamembro ining initial stages. Mao ning nasa San Mateo 5:1-12. So katong sige nato balik-balik man ipaambit, no. Kung mosulod yun sa ginharian, mosunod nining tanan. So katong nagisulat sa San Mateo 1:12. Ug ato ning mabatunan pinagi-usab sa tabang sa Espiritu Santo. Ang simbahang magtutuo sa Dios matawag initial stages ug maangkon ni pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo. Initial stages gihatagan pa ni Hesus ang katilingban sa pag-decide kinsay hari nga iyang sundon. So, may kay, brad, no, kay dalan sa atong katong sa Genesis, no, tong first gospel, no, duha ra magid natong mosunod, no, ang katong kaliwat sa babae ug kaliwat sa bitin. So ato nang timanan, no. Ang final stages kini maangkon human sa katapusang hukom. Ang gipasabot nga gingharian mao ang saamahan sa langit nga mao ang ikaduha sa kinabuhi. Mao ning gipasabot sa San Mateo 13:47. Kining ebanghelyo sa San Mateo 18 katong atong gikuan lagi, no, dinhi gipakita ang quality sa bata. Dinigod ang mga apostoles human na makadawat sa gipanudlo ni Hesus. Ilabi na nga naa na sila'y gahom sama sa pag-ayo sa sakit, pagbugaw sa yawa. Sa nakatuman na sila ining tanan, sa ilang hunahuna, sila murag mga bigsiat na brad na, mga dago na kay granggo. Mao nga, naglalis na sila kung kinsay dako sa gingharian sa langit. Nag-ilugay sila sa posisyon kinsay dako-dako
apan sila sayop tungod kay ang ilang hunahuna kalibutanon man. No, maklaro mo pud nga ito, brad, no, nga kaning mga apostolis murag tawhanon kayo ang ilang kuano busa nga gikuanan sampulan sila ni Jesus. Kay ang values nga ipasunod sa gingharian sa langit mao ni inay magpaalagad, kita ang moalagad, no? Imbis kita mo pahigugma, kita ang muhigugma. Nya kining magpakaagalon ta, kita ang magpakaulipon. So kung magpakauna daw ta, kita ang magpakaulahi. So gingon dinhi, ang gingharian maangkon mahimong dako. Walay laing buhaton kung dili pinaagi sa moalagad, inay alagaran. So mo na ni brad, no, ang gingon. Pagigugma labi na ngadto sa mga pinakayukmo. Kini ang buhaton aron maangkon ang dakong gingharian sa langit. Dinhi gisgutan ang requirement sa pagsulod sa gingharian, mao ang angkonon ang quality sa usa ka bata. Nya mao ni ang mga quality sa bata, brad, no. Mao ni ang pagkasayon tudloan, no. Ang bata, wala sa bata ang pagkapilosopo, no. Wala sa bata ang hunahuna nga bright na kayo siya, no. Dili pareha sa dagko nga masuko dayon labi na og koreksyonan. So tinud man ni brado, experience na to, no, di ba? Kanang labi na para sa nato karon. Unya do na tay mga utana mo tubag ta, unya nay kasam ning gingnan ko ba nga. Maura na. Maura gitudlo. Na mas dako pa man ko grado sa imo, unya ikaw sar man kada nga basa-basa lang kana imong panudlo dinna. Muna usay ba kanang tinobi ni brad, no? Dili murag nasa ilang huna nga mas bright pa kay sila, no. Unya ang ikaduha, pagkamalintanon sa bata. No, ato ning timanan. Human sila latusa o kastiguha. Ang sakit nga gibati sa bata malimtan sa hunahuna. Ug wala sa iyang kaisipan ang kaligutgot, dili magbaton o kaligutgot o panimalos. So tinuod na brad, no? Oo. Malimot dayon ang bata ang dagko nianing kaligutgot o panimalos. No? Tinuod na, di ba? Bantay lang ka kuan ko sa kaagi reskanto lukapag yun ka, no? Naiban na dili non tanan, no? Manimalos na sila, eh. Ang bata malimot dayon, ang dagko mo lagi na nga dunay kaligutgot panimalos, no. So tinuod ba yung tanan. Laing quality, no, ang pagkamapaubsanon. Ang bata walay hambog, o walay pang langtaw sa pagpataas o dili garbuso. So inana man na bisan kita sa bata pata sa una, no, wala atong nauna nga natay dagko kay nga mo taas pa na ang atong nauna nga sa atong garbo ato pa siyang malupigan, wala man na sa ato. Tinuod nga po, no, ang gatong gi-explain, no. Sunod ang kamasaligon. So mo ni brad ang magisgutan ganino, no, ang kamasaligon. Ang bata diha sa ilang ginikanan magmalinawon gayud sila, gasalig nga sa ilang ginikanan mutabang, ang ilang ginikanan mutabang dayon, no, kung doon na silang problema. Tiro man, no. Kung ang tao usab musalig lang sa Dios, malinawon gayod, no. Tinuod na ba, no, kung doon natin pagsalig pirmi sa Ginoo, no, kung doon natin panitan anabi ta uban nga magampo, gusto lang tubagon dayon. Pero kung naata sa pagpasinsya, naata sa paghulat sa unsay kuan sa Ginoo, moabot na nato, no, kanang gigayon nang unsay atong gipangayo, no. Kining maong mga kinaiya sa bata kung niya ni sato makaangkon ta sa gingharian sa langit. Amen. So nindot kay, no, ang kung ato gyung ikuan ang quality sa bata, no. Sunod, pero ang kadaghanan karon nga gisunod sa mga tao mao ang mahimong bantugan o bigsyat sa katilingban. Kung tawgon gani sila og chief o sir o boss, mubukad dayon ang atay. Nabitay na. Nagran sila ito. Dili ang atay nga sikal na itong atay, no, ang atong kanang garbo ba, ng Sa pride, no? ilang pride. So kini nga kalibutanon og dili himuot sa dili panunod sa gingharian sa Dios. Kaya ang ilang attitude mapahitason ang bata, mapaubsanon. Mao nga ang adunay qualities, no, ang dunay kwan sa kinalig sa bata, sa pagkabata mahimong labing dako sa atubangan sa Dios. So tinuod na yung tanong, brad, no. So salamat kay brad, no, sa tagang higayon. Balikan ni mo, brad, kay basi doon na pa yung kadugan. Okay. Salamat kay Brother Bill, no. Alang sa to karon nga segment ang doktrinal, no. Sugutan natong doktrina
Unsa giingon sa Catechism of the Catholic Church. Isgutan din sa 526 ug sa 2559, ano? Ang simbahan nagtudlo nga ang pagpaubos mo ang pundasyon sa pagampo o pagtuo, ano? Nindot kayo nga ang simbahan nagtudlo gayud nga magpaubos sa pagampo usa man ka pundasyon nga dunggon nga tong pagampo kay mapinabsan og pagampo ang paminawon man sa Ginoo. Amen, no? Kanya sa ebanghelyo gisgutan usab nga gipasabot sa ebanghelyo nga kun dili kamo magpaubos sama sa bata, dili kamo makasulod sa ngarian sa Dios. So ang pagka mapinabsanon mo day ang pagsulod sa ngarian sa Dios. Gani pag ani ni Kristo nagpaubos man siya. Di ba? Sumuna nga sa itong pamalandungan igsuon. Ang pagpaubos, isip dalang panan sa ngarian sa Dios. Amen? No? Nagsagutan usab no, sa laing bahin sa Catechism, din sa 2785. Ang pagtanaw sa Dios isip amahan, nag-auhag sa pagsalig sama sa bata. So, magsalig ang sama sa bata, nga nisalig sa kanang gahom sa Dios sa amahan. Gani, gisgutan usab no, sa Matthew 18, Jess nga ang mga anghel ining mga bata ato didto atubangan sa Dios nga amahan, no? Ina na ka importante o kabililhon ng mga bata, no? Nga ang ilang anghel tuwa didto sa gingharian, no? Didto sa atubangan sa Dios nga amahan. Laing Catechism na usab dinhi sa 710 00 og sa 2258 mo ra gyud po nagpasabot ang matag tao adunay dignidad, no, kay gibuhat sa dagway sa Dios, no, kibot sa dagway og dagway sa Dios. So ina na kay importante nga ato karon na pamalandungan kung unsa kabililon ang bata nga adunay hulagway o dunay dagway sa Dios. Kita usab no, adunay dagway sa Dios ang pagkabalaan sa Dios samo sa atong gipaningkamutan sa pagtinguha sa pagkabalaan ingon nga naninguha kita sa kaluwasan. Amen. No, ang kinabuhi sagrado, no, ang kinabuhi sagrado ug angay panalipdan ilabi na sa mga bata nga mahuyang, no. Labi na ang pagtulon na simbahan nga gisuportahan nato katong mga mahuyang. Aron sila magmalig-on labi na sa pagsunod kang Kristo sa pagbaton og panahon alang sa pagsimbag pagdayeg ingon man sa pagampo sa kanunay. Gani gitudlo sa Catechism ang paglapas sa dignidad sa bata usa ka seryosong paglapas batok sa Dios. Muna nga ang balaod gani sa ato ang publiko, no, nga kung modagmal tagbata personi ka, no, gani sa mata sa Dios matut pa sa panudlo ang paglapas sa dignidad sa bata usa ka seryosong paglapas seryosong paglapas batok sa Dios, no. Gani sa laing bahin sa Catechism 2443 ngadto sa 2449 ang simbahan adunay espesyal nga pagtagad pagtagad sa kabus og mahuyang, no? Nanegyapon adunay pagtagad sa mga kabus gatiman ang mga kabus gani ay gitawag og kining orphans center, no, mga tigatiman sa mga kabataan nga wala na ginikanan, no. Usa ka programa gyapon na sa simbahan gatiman kana sa mga kamadrihan. Sa lingbahin dinhi sa Catechism 336 ang matag magtuto adunay anghel nga tigbantay gikan sa pagkabata hangtod sa kamatayan. Bisan karon igsuon, no, adunay anghel nga nagpaluyo kanato sa kanunay tigbantay, anghel nga magbalantay. Muna ang gitudlo, no, sa Catechism 336. Muna ang gitudlo sa doktrina nga ang Dios aktibong nag-atiman sa matag kalag pinagi sa espirituhanong panabang. So mo gani na nga magampo ta adunay kay presensya sa Espiritu Santo initabang kanato, no. Gisgutan usab dinhi sa Catechism 1931, no. Kinanglan respetuon o higugmaon ang isig kataong isip igsuon. Muni ang sugo sa gugma sa isig katao kay ang napulo ka sugo gihimo namang labing importanteng sugo ang duha ka sugo, igugma sa Dios o pahigugma sa isig katao. Isugutan usab ni sa 1931 sa Catechism, no. Unsa may application ani, no, unsa may kani nga mensahe, unsa application kanato isip mga sumusunod ni Kristo, isip simbahan nga gitugon ni Kristo. Una, pagpaubos sa kinabuhi, no, bisan unsa nga mga pagsulay magpaubos kita. Kung adunay mga problema atong tan-awon pagbalik ang kinabuhi ni Kristo kung giyon sa niya pagpaubos sa iyang kaugalingon.
no, giantos niya ang kasakitan sa krus, gisagpa gidagmalan apan siya nagpaubos mingon siya nga pasaylo sila amahan kay wala sila masayod sa ilang gibuhat nga rikanako. Ano mo pinubsano nga kinabuhi? Kita usab bisan pa man sa mga panghitabo sa tong kinabuhi, di kita paglaom gamiton nato ang batasan ni Kristo nga mapainubsanon. Ikaduha, nga i-apply nato sa tong kinabuhi ang pag-atiman sa mga bata ug mahuyang. No gani makauli ko brother Bill, Sister Reyes amua, tagbuon kog mga bata. Kanagyaman ako kipi, ganina nagkipi ko ganina sa parokya sa Mapulo. Kuan mo tagbo gyud ang mga bata. No mo amen mo ano abi nila pari ko. Muna nga makita nato ba ang mga bata usa ka bililhon ang bata no nga adunay kana bang batason sa pagkamapinubsanon mo nga kinahanglan sa atimanon kay ang atong pag-atiman ana nalipay ang Dios. Amen. No? Amen. Ikatulo nga application mao nga paglikay sa garbo ug pagdaog-daog mo na nga din ato daog-daogon ang mga ubos, no? Ang mga bata din ato daog-daogon gani taga nato sila og mga pagtulunan nga makapa-improve sa ilang makapahamtong sa ilang pagkinabuhi. Subay sa grasya sa Dios, subay sa pagtulunan nga Kristohanon, no? Likayan ang garbo. Kay Brother Bill, di ba ang kaning 7 capital sin naguna dira ang garbo. Right. Unya unsa man ning 7 capital sin mo kini ang maka paimperno sa tao. Nga kung sugutan nato ning garbo daghang klase sa garbo no gitawag nato spiritual pride mo ni ang kanabang nagpalabi na sa pagka-Dios non maluwas na kung ipagtuon nimo nga maluwas na ka man ang spiritual pride pero selfish ka ikaw man nang ni ikaw man ning kamo tula nimo agdaha ang uban mo na nga matawag kag garbuso sa pagka-espirituanon mo na atong likayan gid ni nga garbo kani pong power garbo gyud ning power mga leader no leader gugo imo kung tumanon anana bitaw likayan ta nga batasan gani ang leader man ang tanan no sa tinguha sa paglantaw kung unsa ang maayo. Amen. So muna no ang kini ang doktrinal na ako ang explain no alang sa mga tigpaminaw no daghang salamat og basin na ay kadugang si Sister Iris. No, salamat Bro JR. Okay. Matod pa bitaw ni San Agustin no nga ang humility is the queen of all virtues. Kung ang pride mo ang pinakataas sa 7 capital sins, so giatbangan po dayon siya sa humility, no? Ang humility ang reyna sa tanang bertudes. Kay kung mapaubsanon ang tao, mapaubsanon ang usa ka tao, ang iyang kasing-kasing mo follow na dayon ang uban panghiyas. Ang paghigugma, pagpasensya, pagkamatinud-anon ug ang pagpasaylo. Oo, kay ang simbahan nagtudlo nga ang humility dili lang buhat sa pagpaubos sa kaugalingon, kundili usa kini ka pundasyon sa tanang maayong kinaiya. Mabasa na nato sa Catechism of the Catholic Church 2544. Ug Brad JR, Brad Billy, human ani nga pagpaambit sa tuang ebanghelyo no paghatag natog doctrinal teachings, natay ipahibalo para sa tanang member sa CFD Bukidnon chapter, no? Mga recommendations nga gi-release sa Presbyteral Council o giaprobahan ni Bishop Noel aron mas klaro ug mas lig-on ang atong paglihok isip grupo. Mao kini ang mga rekomendasyon. Una, pagbuhat og manuals og bylaws aron adunay klarong tamdanan ang grupo, ilabi na diha sa guidelines og disciplinary actions kung gikinahanglan. Ikaduha, moapil og human formation seminars. Mag-focus sa kinaiya ug batasan isip CFD. Mga madri ang muhandol niini. Ikatulo, media literacy program. Ilabi na sa pag-post sa social media aron masiguro ngang atong content magpabiling tinuod sa magisterial teachings. Gafalo ta sa magisterial teachings, no? Ikaupat, magtuon sa theology of ecumenism and dialogue aron masabtan nato ang papel sa CFD sa pakig-uban ug respeto sa ubang Christian communities ug uban pa nga makatabang sa atong paglambo. Kini nga mga lakang makatabang para mas mulig-on, mas klaro ug mas matinud-anon ang atong pag-alagad
So magtinabangay ta o maghulat ta sa sunod nga mga updates gikan sa atong mga leaders o magpadayon sa paglakaw nga dunay kasing-kasing nga sama sa bata, mapaobsanon, masaligon ug andam motubo diha sa gugma sa Dios. So mintras nga wala pa nato kini na comply, ang advice sa ato nga muduol sa ato ang mga kura paroko para maila nila or mahibal-an nila nga naday CFD nga sakop sa ilahang parokya. O kana lang ba JR Brad Billy? Salamat kayo, Sister. Basta na ikadugang si Brother Billy sa doctrinal. Okay, Brad, no? So, inani lang ni Brad, no, kung pananglitan karon si Sir Iris o inahan man nino bahin sa bata, no? Kung pananglitan, ang iyang duha ka anak bitaw no nag-away, no, puro gabugno gi sa kaisog ba. Kasi for example lang, no? Kaya di man mahimo nga ako mahimong nanay ani ro, no? So, inani, no? Katong yang anak ng usa nga lang talang Mario, si Juan. Si Mario gaaway na sa kapait. So nakita sa Ginoo ba nga wala man ginagpaubos aning duha. So diha murag kita sa nang inan mag-guilty ta ba nagiunsa nato pagpasunod sa maayong pamatasan nato mga anak, no. Pero kung makita gani si Ginoo nga ang usa nagpaubos wala siya musukol, dina may puruhan ta nga murag doon tay ganti kitang ginikanan nagmatuto kanila kay namo ginagpaubos, di ba? Dili gid ingon nga ang duha na lang gyud nagbugnong away kundi ang usa nagpaubos. So makita nga doon na padagi maayo gyud sa atong kuno sakop sa pamilya. So mo na usa nga kita sang ginikanan, no, doon na tay dakong katungod, no, sa pag-amuma sa atong mga anak ilabi na sa pamatasan kay karon ba Brad, no. Ang usa na ko nga kabalakan kabalo na mo unsa nga mga gadget lang, no, ang sa atong mga anak, no. Ako na saksihan gina nako Brad, no. So tinuod gitong dunay giingon Brad na nga si taning lagi wa naman siya makuha nga iyang tao niya sa gingharian kay puro naman nga Diyos nun Brad. So mo to nga nagpatawag sila meeting, no? Nagkuan sila o kanang sa tanang tigom sila. Nangita sila pagi nga unsaon nila nga makakabig sila og ilang sakop dito sa ilang gingharian. So mo na nga karon kanang mga gadget, mga gamit sa paglinglang sa tao, no? Kay bisag asa na to ipaagi huna-huna kanang yung cellphone usa sa makagamit ngadto sa kuan nato sa kasalanan. Gawas lang sa maayo kung yun sa niya paggamit, no. Pero kasagaran gyud sister, no. Brad, kanang cellphone gyud mo na ang mga bata karon, no, lahi na gyud kay sa una. Ato man naging makita, no, usay gani ang gagmay pa kaayo na dula ng cellphone, no. Ang ubang gani nangadaot na sa tunod dinula og cellphone. So mo na diha nga bantayanan gyud nato, no. So katong na-mention bitaw nimo nga ecumenism, no. Sister ka na mahatag tagpaambit sa pablipurar sa maninini. Sa bagay ang atong mga gigamit nato nga mga referensya, mga libro, no. Na may mga Nihilbubstat, na may mga editor, diba? O kumplito man. So mao nga kumpiyansa kay ta paggamit nini. Mo bitaw say nga magdaldala gyud ko ani mga libro ha kay basig mangutan na sila asa man ani mo nakuha nga impormasyon, no. So mo to nga atong ipakita sa ila nga diha gina nato gikuha ang atong gipang paambit, no. Nga di man pud ta kay pataka lang ta og kuan. No kay dugay na gud pud tayo niini nga mga kapunungan, no. So bahin day sa katong ecumenism, no, kay kasagaran mao na nato mandugo ecumenism. So tugutin ninyo pagbasa ni gamay, no. Gingon Okay, sige bro. kay gani kanang atong paghatag og public pura naay kopya ko ana katong rules and regulation, di ba? Di ba si Sir sa basaon na ako nag-una, no. Tas to ato man tong ginapalo, no. Ato tong gisunod kay gisa ko kuan nga labi nagikan sa asa atong simbahan gikan dito nga mga instruction simpre ipalo to nato, no, kay lisod man kaayo. So niya gingon ni kadtong pundok nga dili katoliko apan mituo kang Hesukristo ingon nga manunubos ug nakadawat sa bunyag unsay pag-ila sa mga katoliko kanila ug kinahanglanon bagyod nga pasakop kita sa matuod nga iglesia. So mao nito bagro, no. Ang ikaduhang Konsilyo Vatikano sa dekrito nga naguluhan og Ecumenism Chapter 1 Article 3 nag-ingon ang Iglesia Katolika midawat kanila uban sa pagtahod ug pagbati ingon nga sila atong mga igsuon. Kaya mga tao nga nagtuo usab ni Kristo ug nakadawat sa hustong bunyag sila usab bisan sa dili hingpit nga paagi may kaambitan sa Iglesia Katolika, no. Unsa-unsa man nga paagi sa spiritual spiritual member sila sa atong simbahan. So mao man ni atong gigagamit, no.
wala man ta nagkuan sa nagrally ta kay ni condemn ta sa itong mga kaigsuon kuan. So mao na itong ginasubay, no, ato sila gyapong gidawat, no, nya mao na ang sunod, no, ang maong ikanduhang Konsilyo Vatikano milang nga bisan pa niya na adunay daghan ug ang uban dagko nga pagtulon-an ug disiplina sa Iglesia Katolika nga lahi sa gitudlo, no, lahi gid tinud ubang pundok ug kini usa ka kakulian alang sa hingpit nga kamatuoran. So tinud man, no, kung paghiusa ug ang mga kaliukan sa ecumenismo nagapalimbasog sa pagtakdo niini. So mo man atong silbi trabaho, no, mga nung mo kwantaan ni pirmi sa atong misyon, no. Bisan pa niya na ang Iglesia Katolika nagaingon mahitungod ni ining mga tawhana. Kadtong gipakamatarong diya sa pagtuo ug sa pagbunyag na hiusa ni Kristo, sila usab may katungod nga pagailhon nga mga igsuon ni Kristo o mga igsuon sa mga anak sa Iglesia Katolika. So mao na to hatiman sa Ecumenism chapter 1 article 3, no. So dason ang sumpay niya, brado. Bisan panining pag-ila nato kanila nga mga dili Katoliko nga mga igsuon. So miila ta sa ilang mga igsuon pero duna gyoy, duna pay atong lihukonon, duna ta pay atong buhatonon ngadto kanila, no. Apan dili muhunong ang atong pagbati kutob diha, no, kinahanglan gihapon maninguha kita sa pagpabalik kanila sa matuod nga iglesia, no. Tungod kay dili malalis ang daghang kasaypanan nga ilang gihuptan ug tungod ni ana ang dekreto sa ecumenism sa ikaduhang Konsilyo Vatikano wala magpasabot nga hunungan na nato ang pagdani kanila kay sa maong dekreto giingon kay pinaagi sa Iglesia Katolika ni Kristo lamang, no, klaro kay lamang nga mao ang kumpletong paagi sa kaluwasan. So Iglesia Katolika dihara sa gyud, no. So mao ni nga ato yung imbitahon pirmi ang atong mga igsuon, no, na sa pikas nga kuan, no, tinuan ug diha kaniya ang bugos nga paagi sa kaluwasan atong mahuptan. So klaro din, no, ang ingon kay diha sa apostolikanhong pundok lamang kansa si San Pedro mo'y pangulo nga kita mutuo nga ang Ginoo mitugyan sa tanang panalangin sa bag-ong pakigsaad aron sa pagtukod dinhi sa yuta og usa ka lawas ni Kristo ug diha kaniya ang tanan sa hingpit makighiusa bisan sila nahisakop sa laing paagi sa katawhan sa Dios. So mo to, no, so sa tubot pasabot dili ta kay muhunong na magpasagad na ta nga muuyo na lang punta sa ila, no. Doon nagyapon tayo katungod sa pag Brad, di man sayop inyong sayop man lang inyong gikuan panudlo. So atong silang sultiyon sa inigsuon no, kung timing kung pananglitan murag lain ang ilang atong imbitan, Brad, unsa man day imong baruganan sa imong tinuan kay aron magka kula kabildo ta kung unsa gyud kamatuoran, no. So mo to ang giingon sa Ecumenism chapter 1 article 3, no, kay daghan man karon, no, nga parang naging nga outside to the Catholic Church Direction of Salvation. So wala man ta mo kundi nga na sila sa kuan dili na gina sila maluwas, no. Kay kita busang gipadungog ta ni kay kita do naman tay katungod niya sa pagtudlo sa nila, no. Kay pananglitan nato magisuon ang mga pagtulunan sa tanan sa kaluwasan, no, madili gid sila makasulod sa gingharian sa outside gid sila. Ang mga pagtulunan tanan ato naging gidala sa ilang nataran, no. Nya wa gid sila mo dawat, no, ni kuan gid sila, wala sila ni accept gyud nga mo na kamatuoran. So sa atong part po dinhi murag dili na ta makasala ini, Brad, kay gibuhat na mo natong tanan nga mapabalik nato sila sa insakto nga mga pagtulon sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo si Kristo. Og salamat, Brad, sa higaan. Salamat kay Brother Bill sa pagpasabot sa ecumenism. So napokoy dugang gamay, no, bahin sa ecumenism. Gisugutan sa Juan 17:21 nga si Jesus, Brother Bill, si Jesus kay nagampo sa Ginoo nga may usa unta sila ingon nga si Jesus ug aman usara. No, diya sa Juan 17:21. Muna nga kining spirit of togetherness usa kini ka importanteng bahin isip kita nagsangyaw, no, sa maayong balita. Maayong balita man. Makayo kini alang man sa tanan. Gani ang resulta ini nga ang kaluwasan alang sa tanan. No, wala gipig. Wala gyud. Pero tan-aw nato kung unsay mga requirements sa kaluwasan. Sa pagtulunan nato adunay 7 steps of salvation. Kato if preserve to nga pagtulunan
kay kito makatabang man no ecumenism alang man ni sila ha alang sa tuwa sa pagtinguha nato sa kalawasan kitang tanan na ni wa mas kalawasan so wala na tayo igong oras na babay dugang napay 6 minutes ba no. so kini nga last part is ang pangutana no pangutana segment bisin na mo idea bahin sa bata pangutana sa bata. So katong atong mga kaigsoonan no nga naminaw karon no naghatag ba kag cell number nimo Brad sa last on air no naghatag ko no kaya ato na lang iutro no makatawag alang sa pangutana no 097530 okay 09639837-691 ato na to 09639837-691 no alang sa itong pangutana text lang text atong pagkadamaton Brother Bill sa Iris no pwede po text no kung sa atong mga igsoon nga tigpaminawan karon no gani giimbitan man mo mga igsoon na mo naminaw karon kung doon na mo i-join tin sa atong programa welcome kay mo bisan pag muani mo diri mo apil mo mangutana ba mo no andam ang manumag ang CFD no sa inyong mga pangutana base lang po sa mga sinulat no sa katong question and answer nato nga atong niya sa atong libro no kay dili simpre kinsagon tawhana mo hatag og tubag nga nahisupak na diya sa kanang sa mga pagtulunan bitaw nga gitudlo sa atong Ginoo labi na sa kadagkuan sa simbahan dili kita mulahi no na kita sa kayusahan kita permi no nasa sa kuan kanang gipanudlo kung sa atong nadawat nga gitudlo mao sa atong itubag no okay sa imo Sister Iris kung sa imo siguro na kay do o na ba ibang announcement din na Wala na. Sige salamat sab nato no si Father Lito sa San Fernando nga nakatagitag seminar ni atong last week no successful lang ato ang paghatag og seminar nakapili na ta didto og kanang leader no presidente no si Bro GC Dairo no dot kayo nga padenta sa mission. Pero balik naman ta sa parokya no, last naman to nga kwan. Last na to nga seminar. So focus na ta na mga CFD dinhi sa matag parokya sa paghatag og mission. So wa na tay igong oras no. Siguro sa tong pagpanimilit kinang inyong alagad sa Tibok Persa sa Catholic Faith Defender Brother G.R. Indrina si Sister Iris o si Brad okay, si Sis Irish Caparoso o si Brother Bilil Franco Libante o ganinyo magaingon daghang salamat dalagon ng Dios sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuro ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran, gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1:00 ang takna sa hapon. Uban sa mga miyembro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran.